what's up mga madam ski, mga busing ski, mga gawins, mga bradix, mga choy, mga gaw, mga everyone di ano mga tanaw. So this is my vlog for this kadlawon. Kadlawon na, time check, it's 3 sa kadlawon na. And atong topic karon ninyo nabasa diya, how vlogging changed my life and how vlogging changed my life, no? So mag-answer ko mga pan, mga tulo ka question, ay 6 questions, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mag-answer ko 6 questions yun, no? So ito na sugdan, and tinuod din ako nga pagstorya, no? So long time no see, so you upload na punta, and shout out to AUV vloggers, authentic urban vloggers, CDO vloggers, CDO vlogcon 2019, shout out, peace y'all, God bless them. Let's go. So first question, what inspired you to vlogging? Kung saan nag-inspire sa para mag-vlog mo? First of all, my family, no? Kaya gusto ko makatabang soon, maminos-minusan nilang problema, kaya makatabang ko, mapalit na ko kung gusto, and mapatunayan sa uban na kaya po na ako sa mga walay bilib sa kuha nga, sa basta lang na pagtanaw sa kuha. So na-inspire ko mag-vlog, no? Tungkol sa akong pamilya, sa mga amigo, sa akong loved ones, sa akong mga tao gid nga nag-support o nag-uo sa kuha, and para ipakita sa uban na kaya po na ako, and morning way nga para mapakita na ako ang kinabuhi, ma-share kung sa'y ma-share na ako, matabang into influence others into para makakuan yun, makamotivate o makapalipay sa inyo. Moro yun na ako, mao yun na ang nakapa-inspire sa kuha na mag-vlog, no? Akong pamilya and kamutanan na adya. So moro to siya. And next question, let's go. So here's our second question, no, sa atong 6th question. What do you love? What do you putik? What do you love most about vlogging? So wako kasabot ng English. What do you love most about vlogging? So kana akong kuan sa vlogging kay kanang akong shit. I love the most, oh my god, pag dito kasabot, patrobe. What do you love most about vlogging? In Bisaya, kung sa imong gusto pagabot sa vlogging, ha? Basta, di ba to? So, akong makuan about vlogging, most love vlogging is to inspire you all to have fun, to spread the vibe, and to meet everyone, no? Na makaila sa uban influencer, kanang sani mag-uban sa mga influencer, mag-uban sa mga pareha na kong hilig, especially silang ang atong AUV vloggers, authentic urban vloggers, and sa CDO vlogcon na kuan silang mga busy, nakauban-uban ko sa ila mo na ang ganahan, dagantang mailhan, dagantang pamilya, maka-learn punta sa atong kagalingon, natay mga may balaan o maabot, natay mapatunayan, natay ma-learn each day. Mao na akong ganahan sa vlogging yun, mao na akong love with sa vlogging. Anong love kayo ng vlogging ka na? Ako'y mapalipay na ano siya, ako'y mapalipay, ako'y ma-inspire, ako'y ma-influensyahan, kauban ko sa inyo, sa inyo, kabalo ng kinsa mo, kamo, ako namang dimension, AUV, especially AUV, nga ako yung kauban permi nga madasig ko yun nga mag-vlog, no? Especially kay Tonpon nga siya ko niyang uban-ubanon, so salamat kayo, and mo na siya ang AUV, and mo
siya, mao ni siya among mga kuan. Salamat kayo. And that is what I love the most about vlogging. So let's go to our next question. Let's go. So next question, what are your diyan naman to me, eh? What are your struggles in vlogging? What are your struggles in vlogging? What are your struggles in vlogging? What is my struggles in vlogging? Oh my god. Struggles in vlogging is the time management. Oh my god. It's a bitaw. So akong kuan sa vlogging kanina. Kuan siya sa akong edit, mag-film. Ay, okay raman mag-film content good. Struggle kayo magta kag content nga para malipay mo, para ganahan mo tan-aw nga kailangan ako ning buhaton pag-upload nako. Nako'y mapalipay maski pag isa ka tao, 5 o 4 ka tao nagatan-aw nga mapalipay nako o maka-appreciate sa akong kuan. Pero gina-struggles na content and gawa sana sa pag okay raman ang pag-film sa nakay content and pag-edit. Grabe ginang pag-edit guys kay struggle kay na sa mutnag kadlawon na pareha ingan ni ga-edit ka, grabe yung edit. There's one time nag-edit ko, bilaran ako, nabtan ako buntag. So ako na untang i-upload, pag-upload na ako na nakabutang some file is missing, you know, the files is ako yung mga video nga na-delete kanang delete ko, so na-delete na ko to akong gi-edit appeal and like walay pulos ang tanan. Wala ko na-upload mo gito kana editing struggle kayo. So if you love kay ni mo yung ginabuhat, wala struggle. So let's go next one. Next question, what areas of vlogging grabe naging nga mind. What areas in vlogging you think you need to improve on? So murag ko kasabot no sa pangtana. What areas of vlogging yes, sabot ko. My editing, my content, the way na mag-story ako sa inyo, dapat hype good ka nang mapalipay ta mo ka nang, and my thumbnails, my content good, o pag-edit no, magin na ang kung makuan gusto na kong makuhon pero it takes time. Atod pa ni Boss Paulo, love the process. You must love the process. Maghinay-hinay ta na mabago ang atong mga sayop. So mo na siya. Akong editing, akong content gusto ko malipay gud mo na content na sakto. Basta akong pagdala sa inyo okay na guro ko sa pag-storya sa kwan, pero dagan kay kulang yun guys. And thank you sa inyong pagtabang sa kuha, especially sa iyong gyapon o sa tanan. Thank you kayo na natabangan ninyo o matabangan pa o kamo mga mag-amaskin o busing-skin no, padayon ng tagsuporta kay para tagan tagkusog atong pamilya kay mag-improve kita. So mo na siya, editing, my content, my energy or something, mga pakulo ana. So mo to siya akong gusto ko i-improve about my vlogging. So let's go to our next question. Grabe kay ko ka energetic no. So ulog na gid ng tao dali. Unsa ni oras alas 3 na mag-alas 4 na pero laban gyapon kay kailangan ko niya ma-upload no. So bilang ta napoy klase maingana ta mo kalab. This is why I vlog for you all.
And our second to the last question of this is in this vlog. How has vlogging changed your life? So, yun sa pagbago sa vlogging ng akong kinabuhi in Bisaya pa. Pagbuo ko na sa'yo. So, pamagi sa mukha eh. How has vlogging changed my life? So, how has vlogging changed your life? My life. Kuan. Unlike before, wala kay naa naman, nakay confidence na kanang na-change sa vlogging yung life kay nakoy makuan. Our second to last question once again, guys. How has vlogging changed your life? Nakusab sa vlogging ang kinabuhi nakusab sa vlogging ang kinabuhi pinaagi maka-experience ako kanang makasulod na ko sa akong gusto sudlan na change sa vlogging nga daghan kog maadtuan, daghan kog maila, daghan kog madaw sa may kanani. Ako invites, daghan pa ila sa kuha, daghan po ma-influensyahan ako, daghan og sunod guys, Bisaya nga question. Bitaw. Gusto lang ta mo ipakatawa ay dili lalim. Naging katawa kay sakit. Yun sa panakasikip dapat tawa bitaw. So gisin sa vlogging no dili na ko ma-explain ba kay grabe gid ka bless ug ka thankful gyud giun sa pag-change sa vlogging ang kinabuhi pumaagi gyud na sa kabubuton ni God no nga kabalo na ko unsay angay buhaton kani unsa gyud kanang igawas sa baba kay daghan ka tanaw sa imuha dapat dili ka mang basta-basta og storya kanang basta bay daghan ug naila tao daghan invites lakaw diri lakaw dadto murag ma-experience ka sa imong gusto ma-experience mga nakita nimo sa uban vlogger na imong gitan-aw before ingana na feel nimo ingana na bago yung kinabuhi muli kasi yung balay gikan sa isa ka event wala kasi mong pamilya nga nakayatag sa inyo na nakuan ni natagan ni na kayo kanang ma-proud ang yung ginikanan sa imong hagit nga bay dagan na change sa kong kinabuhi tungod sa vlogging dagan na storya sa kuha ko kuan ko ba kuan man day ba murag mas mas nahatagan ng respeto po daw lingon kabalo na kung mag-decide kung sa ideal kay kailangan na itong bantayan kailangan ta mo halubilo sa mga tao kailangan mabago yun yung mga attitude yun and be humble always mao yun na kung mao yun ang nabago sa vlogging sa kinabuhi dagan yung nabago guys kung namo sa akong side karon dili mo gyapon ka explain by promise kinasing-kasing no ning istorya di gid na ako ma-explain yun basta thank you kay sa Ginoo yun sa niya pagbago ang kinabuhi pamaagi sa vlogging so let's proceed ako advice sa inyo mga gusto mag-vlog gusto mo sulod sa vlogging o sa badya vine o sa bahay yung gusto sudlan so dili mo moabot sa point na inyong gipangandoy gipangarap ug dili ninyo sugdan karon di ba nganong unya pa man or sunod adlaw o kapidi man karon dayon kay kabalo mo gadagan ang oras sa dodres kalibutan part mga madam skin o masin si gadagan so
time is gold good kayo, no? So kung nakay gusto buhata karon, okay, habang karon gatanom moabot ang adlaw nga anihon nimo imong gitanom kay magbunga siya. So mora na akong gusto, and ayaw kay magka-struggle gud sa mga video or ma-insecure mo ay basin ana ayaw mo paghunahuna o negative. Positive kita mo okay ang ginaingon sa inyo, spread the vibe, positive vibe and all that stuff. So dapat na may believe sa inyong kagalingon. Ayaw paminaw sa feedback sa uban nga bro iyo normal na siya bay, normal gid kayo na siya o mao na siya ang himuang ang mga motivation how to start vlogging. Kuan lang gyud buhata kung sa gusto buhaton, express ang sa gusto express, and ayaw pag plastic kuan dito ka nung tinundanay gyud parang gastorya sa tao, makita si mong pagkatao ang imong pagstorya na say pakita imong life kasi na mo ma-inspire na kay wata ka balo na ma-inspire sa inyo pasugod niyo karon 5 minutes after na ma-inspire sa inyo nga naigibati na tungod lang sa imong gibuhat napalipay nimo siya ana gani. So ako maingon lang gid sa inyo, strive even ako kasugod pagyapon ko. So malay nyo maunhan po ninyo na sa tinabangay lang gid and support your local vloggers and all. So more ginaw maingon sa inyo guys, Madam Ski, mga Businski, mga children, mga people, mga iring tanan bay, more ginaw maingon sa inyo, himuwag inspiration inyong pamilya ug inyong gigugma ug nakay asawa, uyab, mga anak, himuwag ang inspirasyon bay nga sugdan nimo imong pangarap para sa ila, and ayaw kaulaw mag-vlog or anything sa buhaton ay ikaulaw ang imong love, imong passion bay, kay og love nimo isa ka butang walay rason para imong ikaulaw na. So maura gid na akong advice ninyo ano, and I hope nalingaw mo sa video, and kung hinay kayong tingog no mag alas 4 na lagi or alas 4 na gyud nag-vlog lang ko para sa inyo. So thank you kayo, and i-edit na din ako ni, and God bless you all. Maura to timanig ninyo hantod din yun yung human nga video. Thank you kayo. So please maura dito sa inyo mga gusto gyud pareha sa akong isa kwan. So na nag-vlog ko, gusto siya mag-vlog, ako siyang gi-advise na karon mas daghan pa siya subscriber o viewers ako So di ba malay nyo pareha mo sa iya. Shoutout kay Matli, and mana siya mas nalabuan po niya. So nganong sugdan pa man ninyo unya ugma o next year na pwede naman mo karon magtanong para ugma o niya next year na mo'y maan inyong sani kadaugan, and ayun ninyo kalimti na always trust God, pray, pagpasalamat every small things nga gakahitabo sa inyong kinabuhi o progress about sa imong career. So mora gito siya, and peace, spread the vibe. Please do like, share, subscribe. Huwag mo subscribe and share mga friends no, kay friends man ta. So support mo. So moro to siya tanan. Spread the vibe. Peace y'all. God bless. Positive ba? Positive. So buhata gito akong ipangingon, and thank you kayo sa time. Love you all. Thank you for supporting. Palayan ng gitong ta. Balikan na tamukuhan. Peace. Bye bye. God bless. Let's go.